Acts chapter 1 verse Acts chapter 1 verse 6 to 8. Verses 6 to 8. Or buhat kapitulo 1 bersikulo 6 hangtod sa 8. Karon nga kagabihon mga igsuon ang ato nga pagtuon nagauluhan siya kabahin sa kanang giingon diha nga gika sana Kristohanon nga mga pagpangatagak sa sala. Mga Kristohanon nga nahug sa mga pagpakasala. Nganong kanunay na nga naang inganang panghitabo. Nganong kanunay nga makita nato na sa atong kaugalingon, nganong kanunay na nga nagapanghitabo sa nagkalain-laing dapit diin ang mga Kristohanon naa makita ni mong nanay Ginoo pero tagak gihapon kanunay sa mga pagpakasala. So ato na sabton pag-ayo karon. Acts chapter 1 verse 6 to verses 6 to 8. Kung naay King James lang atong gamiton ug wa sagdi lang. Ug naay King James dire. Naana ta? Palihog akong gihangyo ang tanan mo barog ta pagbalik. Sa pagkatigom na nila, kipangutana nila sa Jesus, Ginoo, ipahiuli mo ba pag-usab ni ining panahon na ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila ang mga panahon ug mga adlaw nga gitakda ng daan dili diha sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angayng magpakisayod kung kanus kini mahitabo. Apan kung mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, sa Samaria ug sa tibuok kalibutan. Usbo na basa ang verse 8. Apan kung makakunsad kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, sa Samaria, sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo magpanalangin siyang mga pulong. Magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat kaayo na ining dako kaayong kahigayunan, dako kayong panalangin na kami amahan makadungog sa imong mga pulong, magkatapok, magbayaw sa imong pangalan Ginoo. Salamat kaayo nga ang kada usa nga maabot aning dapita ug karon nia ug ang tanan nga maabot ni ining maong pagsibya sa imong mga pulong. Akong pagampo, paghangyo kanimo nga ang gahom, ang imong balang espiritu, ikaw, amahan, magapamuhat sa kada kinabuhi. Nga masabtan og ayon ning mga pulong nga aron mas malikayan namo Ginoo. Mas makabaton kami kaalam unsaon ang paglikay nga dili mi magakatagak-tagak diha sa mga pagpakasala Ginoo. Salamat o Lord sa imong pagpasaylo kanamo o karon gihinluan nimo nga hunahuna kasing-kasing mudawat sa imong mga pulong. Ug salamat Lord nga walay influensya sa kaaway or gahom sa kangit-ngit ning kagabihon nga makasakmit kanamo ug makapanghilabot kanamo bisan pas among mga pamilya nga tuwa sa mga halayong dapit. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan tungod sa imong pagkamaayo. Mao ni among mga pag-ampo ug pasalamatan namo ni sang ngalan ni Ginoong Hesukristo among hari ug mangluluwas. Amen and amen. Manglingkod tang tanan. Praise God. Maayong gabi sa mga naadiha sa nakaabang na to sa tong live streaming, may gabiin nyo diha tanan. Ang gi-chatan si Pastor Prima, ang ginang pastor, ikaw gihapoy mo wali o niya. Ni-reply og kalit di akong ubay. Uy, wa ko nahibaw. No, kay naaday ko noy anang Bible study dito sa kanang sa Iker bitaw. Salamat sa Ginoong padayon gihapon tang ubanan. Sunday balik pud to itugot sa Ginoo. So kining atong gibasa sa Acts, naghisgot ni siya kabahin sa kuhaon na ang Ginoo diha atubangan mismo sa iyang mga tinun-an. Unyang usas mga pasalig nga gisultis Ginoo kining
Holy Spirit nga iyang gihatag. Kaya na kuhaon na mo dyan ipuli. No? Kuhaon na ang Ginoo, ang Holy Spirit may ipuli. Sa pagkabanhaw sa Ginoo, literal kayo ang panghuna-huna sa mabaw kayo ang panghuna-huna sa mga apostoles. Nagtuo sila, ningon sila, ibalik na ba? Mabalik na ba ang gingharian sa Israel ngadto sa mga Hudyo? Nato nga mga Hudyo kay ang gingharian na nga time na ilalom manggod sa Roma. Na ilalom sa Roma. So, ningon ang Ginoo pagtubag nga dili na ninyo katungod nga mahibaw-an. No? Kay ang tanang panahon gitakda na sa amahan. Kinsay nagtakda? Ang amahan. May tubag sa Ginoong Hesus. Nya sunod niyang gisulti ka ng verse 8, kina-importantihan gyud kaayo na tungod kay maunay rason ngano ang mga Kristohanon dasig kaayo mukalit rag kawala, mukalit ka backslide, mahulog sa sala, naa diri tanan. Aning verse 8. Ingon ang verse 8. King James ang atong basahon ani. But ye shall receive power. Makadawat mo og gahom. Di na ka masig tabi. Excuse me. Tungod kay ang gahom nga madawat nimo mas gamhanan sa labang gamhanan ining kalibutan na. Kinsa man ning gahoma? Gahom sa Holy Ghost. Yung siya, but ye shall receive power after that the Holy Ghost or the Holy Spirit is come upon you. So sa laktod nga pagkasulti, ang tao wala gyud siya mahimo kung wala ni siya. Kung wala ning Holy Spirit, kung wala ning agahom. And ye shall be witness. Mahimo na mong mananangyaw, mahimo mong saksi, mahimo mong kamo maoy tan-awon, mahimo mong panag-ingnan unto me, both in Jerusalem, dinhi aning dapita, sa syudad, sa Jerusalem, and in all Judea, in Samaria, dito sa Northern Kingdom, Samaria, mong capital city sa Northern Kingdom, and to the uttermost part of the earth. Ningon siya pagsulti nga, mahimo mong akong saksi. Makadawat mo gahom, mahimo mong akong saksi. Dinhi sa Jerusalem, dito sa Judea, dito sa Samaria, o sa tibuok kalibutan. Now, giklaro pagsultis Ginoo nga nagkinahanglan gyud mo og bala sa bala ang espiritu. Muna iyang gisulti gyud sa iyang mga tinun-an. Ngano man? Pagka ang Kristohanon, pagka ang magtutuos Ginoo, magpamulakaw na siya, magkinabuhi na siyang walay balang espiritu, mahulog ra na sa sala. Imbis mulakaw na dito, kay manangyaw na dito, wala niya ang balang espiritu. Ang may tabo, makasala ra na dito, mapandulan pa na siya. Muni pinakadagan kayo nga hinungdan, o pinakasintro nga hinungdan, nganong dagan kay mga Kristohanon, matagak jud sa sala. Ngano man? Tungod kay ang saad nga na ang balang espiritu. Unsa man ang balang espiritu? Naigahom. Nakining gahom diha kay dili man iyog usara ka pulong nagigamit maurag yun na siya. Kanang gahom diha maunay gihisgutan nga nagmuusab sa kinabuhi sa tawo, maghimo sa tawo nga epektibo siya. Kanang gahom diha naghimo sa tawo nga mabungahon siya. Kanang gahom nga gihisgutan diha maghimo sa tawo nga muuswag siya. Kanang gahom diha nga gihisgutan maghimo sa tawo nga kanang naang makita sa uban nga naay kalahian diha niya. Muna gipasabot diha. Hello, naapata? Now, moingon ta nga in Jerusalem, dinhi sa church. Moingon ta in Judea, sa atong panimalay. O moingon ta nga in Samaria, sa atong mga trabahoan, o asang mga dapit ta nga assign. O sa tibuok kalibutan, kung asaw niya kadadon sa Ginoo, makita gyud nang gahuma, naana nga gahom sa imuha. Naana nga gahom sa imuha. Karon, sa Ephesians, gipasidan-an pag-ayo ni Lord, pinaagi kang Apostol Pablo ang mga magtotoo sa Episo o kitang usab tanan nga dili pasubon ang balaang espiritu. Nganong dili pasubon tungod kay ang balaang espiritu mao ang gahom nga gihatag sa Dios diri nato, siya usab ang silyo nga sa pag-anis Ginoo kabalo ka bisag gaduha-duha kag luwas bakag dili wala nay apil. Kay ang balang espiritu naa na sa sulod nimo, mao manay ilhanan nga luwas ka. Mao manay paagi mao manay kanang balikan ka sa Ginoo. Ang pag-anhin niya iyang tan-awon ang imong kinabuhi.
Susihon niya ang imong kinabuhi kung naa ba ni siya sa imuha o niya mo na nga luwas ka. Basahon na to na Ephesians chapter 4 verse 30. King James gyapon diha sa ato ang screen. Ingon ang chapter 4 verse 30. Ug ayaw ninyo pasub'a ang Espiritu Santo sa Dios. Kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Dili pasubon ang balang Espiritu. Ngano man siya ang kagahom. Siya ang kagahom. Na mabaw-an nato ni mga igsoon unsa jud may tabo sa tawo nga mga lagads Ginoo mulakaw sa makiglakaw sa Ginoo pero dili niya paharion ang balang espiritu siyang kinabuhi. Unsay may tabo niya mabaw-an nato naron. Ang verse 31 niini naisumpay sa verse 31, biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot, kasuko. Ayaw na kamo pag siningkahay o pag ininsultuhay. Hikalimti ang bisan unsang mga pagdumot or kaligut-gut. Verse 32. Pagkaluy anay hinuon kamo, pagbaton kamo malumong kasing-kasing alang sa usag-usa o pag pinasaylo ay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. So, ma-maintain nimo ni kining ni ang balang espiritu nga niagi silyo sa atong kinabuhi mga igsoon. Duna ni siya'y kagahom ug ang kagahom ani madayag. Ang kagahom sa balaang espiritu madayag sa mga tao nga nasa imong palibot, makita sa mga tao sa imong palibot. No? Pero ang sugo dinhi nga nag-ingon ayaw gyud pasub'a. Ayaw pasub'a. Sa gospel makita nato nga kini mga Pariseo perting guulas Holy Spirit sa ila. Kadi mo gid sila motuo. Munang giingnan sila sa Ginoo, makasala kas amahan mapasaylo ka. Pag nakasala ka sa anak mapasaylo ka. Pag nakasala ka sa balang espiritu di ka mapasaylo. Ngano man, ang Holy Spirit may patik, silyo og titulong gibutang diha nimo. Aron pagbalik sa Ginoo, oy ako ani kay naay titulo nako, ako ang pangalan. Bine, ang bine. Pero kung imo nang pasubon diha, dili na nimo imo na siyang palayason na nimo diha. Gasigi kag dahay, gasigir gyapon kag simba pero wala na diha ang Holy Spirit. Pagbalik nimo Mateo 7, 21, 23 na ka. Lord, nagsangyo mis imo mga pulong ayo mig masakito na. Hawa diha wa ko kailan nimo kay ang gikailan sa Ginoo ang naay Holy Spirit. Kay mao man ni ang sealed. Kana bang sardinas? Pakpaki ba kuwaig? Naman na dito Omega Sardines, Family Sardines. Unsa pa ng mga matang sa sardinas? Mga brand, Swan, na ay Youngstown, ay Downtown. So, daghan kayong brand aning sardinas. Pakpaki na, kuhain nagputos. Makahibaw ka og unsa na nga brand? Makahibaw ka og unsa na nga brand? Moanhi ang CEO sa Omega Sardines og moingon, "Oy, ako aning sardinas." Pero dili di ito iyaha kay wala na diha ang pakpak. Ingana ang atong Ginoo paminaw pag-ayo ha. Ang silyo, ang brand na ikaw iya sa Dios makita niya is ang balaang espiritu. Dili ning kamao kang mo wali, kamao kang mo ampo, kamao kang mo dayeg kay tanang mga tao karon magpaambit sa pulong sa Ginoo, relihiyon na nang gipanangyaw. Ang tanang mga tao na sa simbahan mag-awit og para sa Ginoo. Ang tanang mga tao nga maglabas relihiyon gasultig pulong sa Ginoo. Ang ilanan gyud Ginoo sa iyang pagbalik ang balaang espiritu. Og naa ni sa imuha iya ka sa Dios. Og naa nimo ni iya ka sa Dios. Munang giklaro na ni Lord pagsulti diha. And be ye kind one another, tender-hearted. Asa tong verse 31 ana? Verse 30? Verse 30 isa. And grieve not the Holy Spirit of God. Ayaw gyud pasub'a. Ayaw gyud isalikway. Ayaw gayog himua ang butang nga di siya ganahan. Napata? Sa kwarto, butang magpuyo ka sa sulod sa kwarto, sirad-an nimo tanan ang kwarto. Nya pagdagkot dito baygon katol. Kanang wala ngay makagawas nga hangin. Ganahan kang mapuyo dito sa sulod.
Ang balang espiritu ningon diha nga ang atong kasing-kasing, ang atong lawas puy anan sa balang espiritu. Sa unsang paagi man gipasubo nato siya kana mga butang nga giingos Ginoong ayaw, maoy imong gipasulod, maoy imong gipangbuhat, imo siyang gipaningkamutan nga mapalayas. Pero musimba gyapon tanong. Mudaya gyapon mo ampo niya siya. Grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed. Goy nga kag silyado na ka, gisilyuhan ka, it means nga bisan pag unsaon siya wa di na gyud kaniya dalas impierno. Magkasala-sala ta basta naaning silyuha. Dili gyud ka impierno. Pero wala ning Holy Spirit sa imuha tanang butang buhata. Tanang adlaw maghatod kasi mo ikanapulo, tanang adlaw magpasalamat, tanang adlaw magsimba. Pag wala ning Holy Spirit nimo, dili ka iya sa Dios. Kay ang Biblia mao ay nagsulti ana. So, gisilyuhan ka sa balang espiritu aron sa adlaw sa iyang pagbalik, sa adlaw sa pagsakdaw, mauban ka. Ang walay espiritu sa Ginoo dili gyud makakuyog. Ba't kabalo mo nga nung nahimong hinungdan nga kining pagpasubo nato sa balang espiritu, mao jud ni ang madayag or makita nganong daghan kay mga Kristiyanon sige rang pangahagba. Murag siging gasugod uno ba? Sugod na pug uno, ngayo na pug pasaylo, nya kiglaka na pug Ginoo, di mahagba na pud sa sala. Wala man gi-maintain ni. Wala man nagbantay. Unya kini ra ba jong sala, diha dayon okay ra, lami kaayo, pero inig kahuman anak bugat na kayo na ngano man, nasubo naman eh. Nasubo naman ang Holy Spirit. Nang gusto ni Lord nga masabtan nato ni pag-ayo. Ato ta sa Romans chapter 8. Romans chapter 8, verse, paspasan lang na ako nagbasa, kahit taas maning Romans chapter 8, verses 1 to 17. Romans chapter 8, verses 1 to 17. Tanawa, tungod ni ini karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Jesus. Tanawa ka, tanawa ko, tanawa tang tanan. Lantawa imong kaugalingon. Sukad pagdawat ni Mos Ginoo, hangtod karon, gasigi ra gyapon kag duha-duhag luwas baka or dili. Isa mo yung amen ana. Sige duha-duha ta ba? Luwas baka ako dili wati makasala pa ko. Inga ana, ngano man, tungod kay kakulang na sa kaalam unsay gisulti sa Biblia. Kay kung ang Biblia pasultion, bisag di pa ka sure siya, ang Lord sure na nga iya ka. Napa mo? Tungod ni ini karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo. Unsa may silot aning gisgutan? Impierno. Bayad sa sala mo ning silot. Nakaron kay gidawat nimo si Kristo, it means nahiusa ka kang Kristo. Gi-explain ni sa unsang paagi nahiusa ta kang Kristo diha sa chapter 6 aning Romans. Nga sa pagpakasala nalubong tag-apil diha niya sa iyang pagkabanhaw na banhaw tag matarong na ta. No? So mauna silyado ka. Dili na kahukman sa silot. Nga naman, gisilyuhan kas balang espiritu. Verse 2. Kayang balaod sa Espiritu Santo nga gihatag o nga naghatag og kinabuhi diha sa pagkahiusa kang Kristo Jesus, nagluwas ka nako gikan sa balaod sa sala og sa kamatayon. Tan-aw nako tanan kay daghan kayo karon ang tawong nahimong confident sa ilang kaluwasan or tingali ikaw ning namati. Paminaw ha? Nganong gihatag man ni Lord ang tanang balaod? Basahan ang Bible, puro balaod. Ayaw ni, ayaw ni, ayaw ni, ayaw ni, ayaw ni, ayaw, ayaw, ayaw. Kinibuhatan, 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 pero wala na nato nabuhat. So ang pagkamatarong nga gipangayo sa balaod, nga ang tao makabalo siya nga kay Nedil, ginadili ni, pero kung iyan ang buhaton, wala niya nahatag ang pagkamatarong nga gipangayo sa balaod. So ang tao iyang sulayan, for example, sa pulo kasugo. Natuman niya ang pulo kasugo rong adlaw pagkaugma nakasala man siya usa. Or ingon ang Bible mo tan-aw kas usa ka babae or usa ka lalaki nga naay kaibog nakapanapaw na ka. So katong tanan nga balaod palpak na. Ingon ang Santiago pagsulti, paglapas sa usa ka balaod, gilapas na ang tanan.
So nasabtan nato nga bisan pag hinimbahon ka, tanang gisulti diri imong gisunod, dili gyapon ka maluwas kung wala ang balaang espiritu nimo. Ngano man, ang espiritu sa Dios maoy naghingpit nimo nga iya kas Ginoo. Dili pinaagis tong kabuutan, kamatarong, kahinimbahon, kainampuon, wala gyud na hinungdan. Kay dili gyud ka mamatarong diha nga paagi. Mo bitaw ni anis Jesus Christ kay di siya mo ani, di pod ma siliyuhan kas balang espiritu. Now ang una niyang trabaho pasabton kaniya. Sadang nakasabot na kagidawat nimo si Lord kadtong time nahiusa kas Ginoo ug ang ebidensyang nahiusa kas Ginoo kay butangan kaniya iyang balang espiritu. Nasabtan na nato. Kay bugat-bugat ra ba ni no? Ako ning gi-explain og ayo tungod kay taas kay mga panahon na ba nga pakiglakaw tas Ginoo pero kanunay hagbong-hagbong ta. So mo nang kinahanglang sabton nato ni karon. Sa verse 3, ang wala mahimos balaod tungod sa kahuyang sa tawo, gihimo sa Dios. Gihukman niya ang sala diha sa kinaiya sa tawo pinaagi sa pagpadala sa iyang anak. Ngamian hiingon nga tawo aron paglaglag sa sala. Gihimo kini sa Dios aron ang katarungan nga gipangayo sa balaod matuman dinhi kanato nga nagkinabuhi sa unsa sumala sa Espiritu Santo dili sumala sa tawhanong kinaiya. Gipadala si Jesus Christ aron ang pagkamatarong nga gipangayo sa Ginoo diha sa kinabuhi sa tawo iyang madawat. Kaya ang tao mamatarong raman sa dihang mahiusa siya sa Ginoo. Mubita nang nituo siya og nidawat sa Ginoo. Muna importante, nituo, sunod, nidawat. So pagtanaw nimo sa Ginoo, unsa may imuhang gituuhan? Si Kristo. Muna nakita ni Lord. Kisa man ang imong gidawat, si Ginoo Jesus. So naana niya nimo karon. Maunay iyang makita nimo. Ang iyang nakita, dili na si Angelo, dili na si Jeremy, dili na si Charis, dili na si Inclunar. Ang iyang nakita nimo karon si Jesus Christ. Kay imo man siyang gituuhan o gidawat, nahiusa man ka. Kay kung ikaw lang, wala diha nimo ang Ginoo, bisan pag hinimbahon, tanan, matarong na ka. Sa matas Ginoo trapo, di ka maluwas. Mo nang kinahanglan kag Jesus Christ. Asabtan na to? Ang nituo ni Jesus Christ, gisiliuhan niya sa Holy Spirit. Og mopadong nataani sa kanang naang, unsay rason. Ngano man gyud nga bisag silyado sa Holy Spirit, magsige maghihapog buhat og sala. Unsay rason ana? Ingon ang verse 4, gihimo kini sa Dios aron ang pagkamatarong nga gipangayos balaod matuman dinhi kanato nga nagkinabuhi sumala sa Espiritu Santo ug dili sa tawhanong kinaiya. Kabantay kag makasala ka, di ba mo ingon din ka, tawo raman gud ta. Kay ngano, sa imong pagpakasala, ni sunod ka sa imong pagkatawhanon. Wala nimo gisunod ang balang espiritu nga naa sa sulod nimo nagmando nga ayaw kini mo isakto. Ang tingog sa balang espiritu ang pulong. Mo na nga naa na kay pulong sa Ginoo, nabasa nimo, nadungog nimo, inig pag-encounter nimo og tentasyon, ang Holy Spirit dayon mo yung ayaw na kay ang pulong nag-ingon. Pero nganong mubuhat mangyapon ka? Because magpaanod ka sa imong pagkatawhanon. And magbantay taani tungod kay maunay paagi nga atong gipasubo pag-ayo ang balaang espiritu. And naamay mo uban nga moingon nga og imo na nang nadawat dili na mawala, paminaw og ayo aron makasabot ta ana. Sa verse 5, kay kadtong nagkinabuhi sumala sa tawhanon kinaiya naghuna-huna kanunay sa mga butang nga tawhanon ug kadtong nagkinabuhi sumala sa tawhanon sa espirituhanon sa espiritu naghuna-huna kanunay sa mga butang nga espirituhanon. Ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga tawhanon musangpot sa kamatayon apan ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga espirituhanon musangpot sa kinabuhi ug kalinaw. Tan-awa, magpili man kaani. Tungod kay bisan gisilyuhan na kanaan mo ang Holy Spirit sa sud, ang imong paminawon kanunay ug ang imong sundon kanunay ang tawhanon. That is why masubo ang balang espiritu ug kanunay tanggap pangatagak sa pagpakasala. Kanunay tang nangahog sa pagpakasala or nangahulog sa mga pagpakasala. Sa verse 7, ingon siya, busa kaaway sa Dios ang tawo nga unsa? Nga
kanunay naghuna-huna sa mga butang nga tawhanon kay dili man siya makatuman sa balaod sa Dios og dili gayud siya makatuman niini. Dili siya mutuman og dili gayud makatuman. Kini nagdang tawo nga dili ni ang balang espiritu iyang sundon, bisag maningkamot siya tuman, di siya katuman. Tan-awa ra ko na mayon, di nagog ko mo inom. Di nagog ko mo bisyo. Pila ka mga adlaw kit-an gyapon nimo mo gibuhat. Kadi man gina siya makatuman. Makatuman lang siya kung ang balang espiritu naa niya og maoy iyang sundon. Nasabtan na to? Now, dili gustos Ginoong himuon kang robot. Kaya kung himuon kang robot ni Lord, dili na mahimaya iyang ngalan. Kana mo yung kang robot, kontrolon ra ka ni Lord. Ang gusto ni Lord, tagaan kaniya kagawasan, arong mahimaya siya, musunod, sadyang musunod kaniya. Pero kung gamhan ka siyang gahom, aron dili ka mo supak, o musunod na gyud kaniya, dili siya mahimaya, kay wala man ka ni obey ni Lord. Ni sunod ra ka, kay gituyo ni Lord nga musunod ka. Si Lord mo nilihok. Diba? Nasabtan na to na? Na, sa verse 8, tanawa, ang tawo nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayon makapahimuot sa Dios. No? Gigasto na niya ang tanan niyang katigayunan para sa buluhaton sa Ginoo. Tanan niyang panahon para sa Ginoo. Tibok niyang kinabuhi para sa Ginoo. Pero kay tawhanon man gyud siya, dili gyud siya makapahimuot sa Dios. Kabantay mo unsa ng tawhanon nga tawo. Bisan pag nagbuhat siya mga matarong nga butang para diya sa Ginoo. Pero naghuna-huna siya nga nabuhat niya to kay naagyod siya katakos. Wa siya naghuna-hunang nabuhat niya to kay gitabangan sa balang espiritu. Kanang tawhanon na. Nakita na to? Sagdilag katuhugon ha. Apan wala na kamo, kining mga tawo nga nagsunod na gyud, nasilyuhan sa balang espiritu, nagsunod na gyud ni sila sa unsay mando sa balang espiritu. Giingnan diha ni Paul sa verse 9, apan wala na kamo nagkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa espiritu, kung tinuod man ugaling ang espiritu sa Dios anaa na sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay espiritu ni Kristo, dili iyan ni Kristo. Verse, unsa lang ka verse? Verse 9. Kasayon ana. Niyon sa gaytong Episo 5:30, sa pag-anhis Ginoo katong naay espiritu mo iyang dadon. Nakasinabot ta. Unya dire ningon siya katong walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. That is why mayong kining tawong luwas, naa niya ang balang espiritu sa sulod niya, makita nis mga tawo. Hello? Ingon to dito, nakabasa ko ganina og post sa usa sa kanang gigamit og ayos Ginoo nga mo mold nako sa akong pag nanang naingon-ani nako karon. Ang pastor dumagiti. Na siya gi-post ingon siya pagsulti nga. Your Christianity is nothing but just a religion. Kun ingon siya sa Bisaya pa niyo, ang imong ingon sa imong kagalingon nga Christian ka or Kristiyanon ka, mahimo ra ni siyang walay hinungdan og mahimo na lang kang relihiyoso kung sa mga tao sa palibot dili makita si Kristo sa imong kinabuhi. You are religious person, dili ka Kristohanon. Di ba? Kaya nga naman, dapat man makita ang Ginoo diri sa atong kinabuhi. Nakuha na to? Ang dili iyan, ang walay espiritu ni Kristo, dili iyan ni Kristo. Mauni, nga nasabtan na to pag-ayo nga ang kaluwasan wala sa relihiyon, wala sa pundok, wala sa pastor, wala sa pare, sa ministro, sa... Ang kaluwasan naa ni Kristo. Klaro na. Padayonon sa nato. And verse 10. And if Christ be in you, so naa siya sulod si Kristo nimo, the body is dead because of sin. Patay ang atong lawas tungod sa sala. But the spirit is life because of righteousness. Tanawa ha? Wala na ingon ang Bible nga di na ka makasala kung naan mo si Kristo. Ang iyang gipasabot, pag naan mo si Kristo, bisan imong lawas gipatay sa sala. Makasala. Pero ang balang espiritu naghatag nimo kinabuhi nga naman. Madayag naman ang pagkamatarong kay naam nimo si Kristo, dili man imong pagkamatarong kun dili kang Kristo. Kaya kung ato ang binuhatan mo'y basihan, walay mga tug langit.
Bisan patong ilang giingong bulahan kas mga babae nga tanan dito kaso dito. Bisan mga igsoon ni Jesus Christ, mga anak ni Mary dito kasulod gingarian sa langit kung wala ni. Kay kung makasulod na dahil sila dito, bakak na ang gisulti sa pulong sa Diyos. Nakuha na to? Ingon ang verse 11, but if the spirit of him that is raised up Jesus from the dead dwell in you, he that raised up Jesus from the dead shall also quicken your mortal bodies by his spirit and dwell it in you. Muni ang, grabe, kung imo yung tanawon pag-ayo, kinig yung balang espiritu, maora gyud siya. Siya ra gyud nag-enable, naghimo natong mabuhat nato. Maangko nato ang kapagkamatarong nga gitudlos Ginoo. Ang kausaban, ang milagro, ang ang successful ka, mabungahon ka, effective ka, tungod rin sa balaang espiritu. Naapata? Ako rang tiwason na sa Bisaya kay for the sake sa dito lang tong walay Bible. Okay? So asa na ta? Sa verse 14. Verse 12. Ningon ang verse 12 sa Romans chapter 8 nga tungod ni ana mga igsoon obligado kitang magkinabuhi dili sumala sa tawhanong kinaya. Obligado, it means di ka ka-excuse. Di pwedeng sila ra Lord. Obligado daw ta. And in verse 13, kay kun magkinabuhi kamo nga minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayod kamo dinhi na ang silot. Mo ni ang silot. Unya apan mabuhi gayud kamo kon pinaagi sa espiritu, patyon ninyo ang tawhanong binuhatan. Pinaagi sa espiritu. Hello? Dinhi na nato makita nga without God, we can do nothing. Ano man? Muingon kang dili na ko aning maong buhat. Pinaagi ras imong kaugalingong hunahuna o imong kaugalingong kusog. So, sunod adlaw makabuhat na pud ka, di ba? That is why ningon si Lord nga patyon ninyo ni nga mga tawhanong buhat pinaagi sa Holy Spirit. Sa unsang paagi sundon nimo siya. Sundon nimo unsay mando kay ang balang espiritu kaning tawo malimot sa pulong sa Ginoo. Akala niya iyang sakto sayop di ay. That is why ang Holy Spirit kanunay mag-remind niya ayaw na, di na mao. And then in verse 14, ang tanang minanduan sa Espiritu sa Diyos, mga anak sa Diyos. Mga anak sa Diyos, ingong amen. Kabalo ka, ang balang Espiritu nagmando sa imo. Pero kung ikaw nagsunod ragyapon sa imong pagkatawhanon, ang imong gibuhat nagpasubo ka kanunay sa balang Espiritu, kay wala man ka nagpamando sa balang Espiritu, wala sab nimo ang kuna ang imong katungod nga mao ang pagkaanak sa Diyos. Nasabtan na to? Nasabtan na to? Now, in verse 15, kaya ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato dili mag-ulipon kaninyo aron kamo mahadlok kining sala. Muna ang trabaho uliponon kaniya. Pero ang balang espiritu dili mo ulipon. Hinuon kaniyang confident nga anak sa Dios. Nga di ka mahadlok na anak na ko sa Ginoo. That is why kining mga tao nga nasilyuhan nas balang espiritu, makasala gyapon ni sila. Pero di na sila magduwa-duwag luwas ba sila og dili ngano man. Pag silyo ni mo sa balang espiritu, butangan kas Ginoo sa balang espiritu. Nahimo kang anak sa Dios og makasala ka anak ra gihapon ka sa Dios. Nganong magduha-duha po kag luwas baka or dili? May kasagaran. Kaya nga pag every time na ay magpadawat sa Ginoo, kanunay ra pud tagdawat. Sunod gyapon ta, Jesus, I receive you as my Lord and Savior. Ngana dayon. Naluwas na ko. Thank you, Lord. Pagkasunod alaw, gaduha-duha na po. Luwas baka ako yung sakain nagbalik si Ginoo, no? Maluwas bagyo ka ako. So dinhi na nato makita nga kinahanglan jud natong samton pag-ayo gimanduan bata sa balaang espiritu. Naapata? Na. Ingon diha nga ang verse 15 tungod niini makasangpit na kita sa Dios pinaagis pag-ingon amahan ko or Abba Father. Makikiusa ang mga espiritu sa atong espiritu aron pag matuod nga kita mga anak sa Dios. Unsa day pag matuod nga anak ka sa Dios? Ang balang espiritu nakikiusa sulod nimo. Unsa pag matuod? Balang espiritu nasilyuhan lagi ka.
Sealed na ka. Muna'y pagmatuod nga anak jud ka sa Ginoo. Now listen. O kay mga anak man kita niya, madawat nato ang panalangin nga gitagana sa Dios og madawat nato kini uban kang Kristo. Kay kon makigambit kita sa iyang mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Diha ta kutob. So dunay panulundon, doon na tayo madawat. Human nga nasilyon kas balang espiritu og kana nga imong madawat, maong kinabuhing walay katapusan didto sa iyang gingharian. Paspasan na to, Galatians chapter 5. Kanunay ni nato madunggan pero kay di man ni pwede nako laktawan kay mao man ni ang kuan parang masubay gyud nato og masabtan nato ayo tanan. Galatians chapter 5 verse sana. Galatians chapter 5 verse 16 to 26. Galatians chapter 5 verses 16 to 26. Mao gihapon si Paul gigamit sa Ginoong mudasig sa katawhan sa simbahan sa Galacia sa pag-ingon. Kini ang akong ipasulti kaninyo, paharia ang espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang tinguha sa lawas nung kaibog. So kitang mga anak sa Dios nga gisilyon sa balang espiritu, paharion daw nato ang balang espiritu. Pag moingon na ganing paharion, ang word diha is hari. It means maoy masunod. Pagka ang balang espiritu dili mao yung atong gisunod, ug atong gisunod ang atong tawhanon gyapon nga pagkinabuhi, wala nato gipahari ang balang espiritu. Ang gibuhat nato ato siyang gipasubo. Muna giingon dia, ang Kristohanon kanunay mahulog sa pagpakasala. In verse 17, kay ang tinguha sa lawas nung kaibog supak sa mga tinguha sa espiritu. Klaro na ni. Klaro na ni. Now, unya masabtan nato unsa ning tinguha sa lawas nun o unsa ning tinguha sa espiritu. Ningon diha. O ang mga tinguha sa espirituhanon or sa Espiritu Santo supak sa lawas nung kaibog nakasumpaki kining duha busa, dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Ang balang espiritu gusto mao ni imong buhaton pero kay imong sundon imo man pagkatawhanon. Yang imong konsensya always gyud na nga ang ganahan niyang buhaton maayo pero kay ang imong pagkatawhanon gusto niyang buhaton pagkadautan man. Kay mo iyang ganahan. Munang need nga masabtan nato pag-ayo nga kinahanglang sundon nato ang balang espiritu. Kaya ngon siya, nagkasumpake. Okay? Sa verse 18 siya, kung ang espiritu mo ay nagmando kaninyo, dili na kamo ilalom sa balaod. Muna ni akong giingon. Dili na ilalom sa balaod. Unsa kanini mga taong ilalom sa balaod? Ilang pagtuo nga mahimo silang mahilangit o mamatarong or maluwas kung mutuman sila sa gisultis balaod. Muna na ilalom sa balaod. Pero ang nailalom sa balang Espiritu Santo, nagtinguha arne pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, naglikay sa pagpakasala, o nagsunod sa balang Espiritu. Tanawa ni mga taong gasunod sa balaod, mga garbuso. Garbuso kayo, ha? Kamo, mga impyerno mo tanan. Anong kaon mawaan ang ihuman ng balaod? Dili. O, yung anak na kanunay. Mga garbuso na niya. They are self-righteous. They are Pharisees and Sadducees. Mga self-righteous na sila. Nya ikaw na og ako karong gabi una. Amen. Ningon sa 19, kay ang uban unsa man di ay ang mga butang nga wala kay mutis Ginoo. Unsa man di ang butang nga gikahimut-as Ginoo. Lisuda po kaayo pastor nga masabtan nato unsa gyud ang mga butang nga wa kay mutis Ginoo oy. Dili lisod. Unsa gisultis verse 19, tanawa. Sayon kaayo pag-ila ang buhat sa tawanong kinaya. Makita kini diha sa lawayong pagpakigilawas, hugaw og hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Diyos, sa pagpamarang, makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, panagbahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung kaibog o guban pang mga butang nga sama niini. Busa, pasidanan ko kamo. Karon sama sa akong gihimo kaniadto, nga ang magbuhat ni ining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Manang kitang Kristohanon, dili ta magsigig patagak-tagak ani. Dili ta pwedeng magsigig pahulog ani. Kay ngano, nang balang espiritu
maoy nagmando, kanimoy buhata, kanimoy buhata, kanimoy buhata. Muna dili ta magkumpiyansa. Kasagaran mga Kristohanon, labi nagdaghan na sila nasabtan mahitungod aning kaluoy, gugma o grasyas Ginoo. Magpatuyang noos pagpakasala. Kaya ng ilang rason, ingon ang bersikulo kuan nga luluyon ang Ginoo. Gamitan pag bersikulo, no one can separate us from the love of God. Nor angels, nor demon, nor death, nor hell. Mugamit pag yung bersikulo, ingana. Munang nalangit ang baba, ang kasing-kasing, ang lawas na impyerno. Yan naman, wala man sundan eh. Ang nituog ni dawat rabag yun. Nya kining taong nituog ni dawat, kisa may ang gidawat, si Jesus Christ. Pagka gidawat niya si Jesus Christ, automatic ang Holy Spirit mo puyo ni sulod niya. Nanata? Karon, kadtong tanan mo to'y mga tawhanon. Tawhanon. Nganong niingon mang nagkasumpangki, kay tanawa ragod, pagdumot, ang tawhanon, pag espirituhanon, pag higugma. Di ba? Nagsumpaki yun sila, wag yun ni nagkauyon. Dili pwede nga Kristohanon ka, unya ang imuhang pamatasan, tawhanon, kay nagkasumpaki mo. Kabantay ka nga usahay, kining Bible nga atong basahon, o ang gipangwali, nagkasumpaki sa atong pagkinabuhi, di ba? Christian ko. Hulo ka diha. O, verse 22, tanawa na. O, mo na ni. Apan ang Espiritu Santo naghatag og gugma. Pagdumot man tong tawhanon. Sunod. Kalipay. Unsa may naa dito sa sungot. Kalinaw. Anong tawhanon ka? Sige ra kang kakaguol, kakalibog, na depress. Asa kong ibayad, aning usaon ako ni. Kay tawhanon. Pero espirituhanon gani, bisan pagwa tiguro tayo lungagon. Malinawon. Lord, salamat kay Ginoo. Way lungagon, pero naaraw niya ni. Ngana, no? Nya, pailob kaluoy kaayo pagka maminatudon, pagka mapaubsanon, o pagka mapinugnanon sa kaugalingon. Kining mga butanga wala mahisupak sa bisan unsang balaod. Tanawa ra. Sa ato pa ang gipangayo sa balaod, na dawat niya, pinaagi sa Espiritu Santo, dili sa pagtumas balaod. Kaya ang pagtumas balaod, tawanon man eh. Nga di, sa usaon niya paning kamot, di magyun niya matuman. So, pinaagis bala ang Espiritu. Di ba mo ingon diha ang sugo? Unsay sugo? Higugmaa ang imong kaaway. Now, kaya ni mong higugmaon? Ang konstinuod. Kaya ni mong higugmaon? Dili, period. Oh, sayo na kayo, nasulba na to, nasolve na ang problema. So dili yun mo mahigugma imong kaaway. That is why ang Holy Spirit nisod sa imuha. Kay dili ikaw makahatag og gugma, kung dili ang Holy Spirit nga naa sa sulod nimo maunay mohatag sa gugma. Sabtan na to? Muna nagkasumpaki ni tanan. Ang pinaka-powerful kayo, kisa tong usa sa mga papang nihisgot ani kagabi eh. Ang pinaka-powerful kayo nga gi-reveal sa Ginoo sa ako while nag-prayer mi kagabi eh. Nya na ipapa nga ni share ani nalimot ng kog kinsa to. Kanang niingon diha pagsulti nga kining sa verse 22 unya last line sa verse 22. Arita diri sa verse 22. Oh? Verse 22 ba to? Sa verse, okay, sa verse 23, ang last nga line sa verse 23. Na diha? No? So, against such, there is no law. Sa Bisaya pa diha, kining tanang mga butanga. Kung sa'y tanang butanga gisgutan, gugma, pagpasaylo, pagpailob, gentleness, kindness, faithfulness. Oh, kung sa itong ipanghisgutan, dire? Doon na ba'y balaod, bisan dire sa itong nasod. Nga pusasan ka kay nahigugma kasi imong kaaway. Doon na ba'y balaod nga ipadakop ka kay nganong nagmalinawon ka ang tanan nagkagubot. May balaod? Pagpaubos. Ikaw mapausanon ka priso ni priso kay mapausanon. Kalinaw, kalipay. Kinintawanan ni. Tawag pulis kinuo malipayon, ipadakop ni. Supak nis balaod. Tanan nga naas atong pagkatawanon, supak sa balaod. Supak sa balaod.
Pero ang iyas balang espiritu, wala gyud nasupak bisag usa. That is why ang mga taong nagpailalom sa balaod na kamot og tuman, tagak impierno. Pero ang mga taong nagpailalom sa balang espiritu nangahalangit nganuman. Dili man nila makaya, di sila makabuhat, pero kay na may balang espiritu nga maoy ilang gisunod sumabuhat nila. Usa sa example ana ang gi-share ni Kuya Junel kagabi. Ingon siya og di pa ko Christian gubot gyung purok. Halo, magubot tingal ito. Pero kanang nakristohano na tang gitudluan na tas Ginoo pagpaubos, igo lang tang sulti. Someday problema, kamo raman man mang magkuan mo. Ayaw mo ana. Kamo ra. Ana, nya pagkaugma sulti ana. Balo ka imo tong himuon. Diray ka maulawan ng mga tao, may mga Christian mo na sila. Makita nimo ba? Lahi na gyud na. Pero sa sitwasyon, duha ang naa sa sulod nimo. Ang imong tawanon kasuko, hutda na sila pang tanawag pang sitaha ba o kinsa isog pang kwilyuhin na tanan. Ingana ang tawanon nga nasa sulod nimo nagsagit, pero ang balang espiritu, anak, ayaw nagbuhata, kainom dumini. Nga ikaw, ako ana, pangalas Ginoo maulawan. Kamutanan, pamilya maulawan, ang pundok maulawan. Diba? Nga ni mong buhaton, paubos ka. So ang pagpaubos, wala na ingon nga, oy tawag og pulis, kay doon nagpaubos. Pero kung garbo pa to, nag-wild na dito, nagsinunto kay naglayugay na tanan, tawag og pulis. Nga naman, supak na to sa balaod. Hindi na to makita nga ninyo di ang pagpahari sa balang espiritu. Dili gayon makasupak sa bisan unsang balaod. Ninyo diha gentleness. Ha? Ano itong gipanghisgutan? Meekness, pagpaubos. Temperance, pagpugong sa kaugalingon ng temperance, tama? Ha? Gihagit na ni kagayo, gisuntok pa ka. Talikod na lang ka, palayo niya. Gigukod pag ka, nidagan pag ka. Gisingkitan pag ka, talawan. Pagpugong sa kaugalingon. Pero kabalo ka, ang tawhanon, kanunay nagsagit nimo. Sugot, raday kag hungiton kag iti. Musugot, raday kag tapakan imong katungot. Dapat po imong ipatunay ang katarong. Kay aron nga, makahibaw sila mo'y mali. Ingana imong pagkatawhanon. Pero ang balang espiritu, pagpaubos, ako'y bahala. Pagpaubos. Sugi, suntok na kanya, dagan kag uli, gigukod pag yung kag, sagit-sagitan kag, talawan. Pagkaugma, nga pungawan na tanan. Gitandog nas balang espiritu. Kay, duha ra maning tandog. Sa dili Christian, tandog sa bino. Sa mga Kristohanon, tandog sa balang espiritu. And napadjay mo sulting, unsa man tong imo manggikuan gabi si kuan, wala ba ito nang hilabot nimo. Luoy pud tawon ngana. Ha, mao ba? Hala uy, mao. Buhat to na ko ah. Atuon ako ni mga kung pasaylo oy. Pagkaugma na nga pasaylo. Nagkaamigo mo. Nas yung una-una dili bigo day ni siya daotong tao di ay. Ang nahitabo, wala lang ka ni daog sa pagkamatarong, ni daog pagyug ka sa iyang kalag nga nahimo nimo siyang higala. Because ang kung naa kay kaaway, dangop mo sa korte, mudaog ka kay nanimo tanang ebidensya. Pero dili nimo siya madaog, madala diha sa Ginoo. Pero kung pilion nimo nga magpaubos ka, kay ang pinakadako natong kadaugan kana mang ang kaaway mahimo natong karamay. Amen? Yung kaaway mo naging karamay mo. Kay kung nidaog ka dito sa korte, kontra ramang gihapon mo. Di ba? Pero kung gidaog ni mo siya, naamigo ni mo siya, nadala ni mo siya, yung kaaway mo naging karamay mo. Mauni trabaho sa Holy Spirit. Pero ang tawanan, ipaglaban mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo na. Di ka mo daog. Ikaw rin na alkansi.
Muna gipang sulti. Muna ningon diya, wala ni nahisupak sa bisan unsang balaod na kasinabot lagi ta. Para ba ko nagsugod kay introduction pa na bantay yun ron. Tanawa ang verse 24. Gilansang na diha sa mga tao nga iya na ni Kristo, Jesus, ang mga tawhanong kailibgon o ang mga lawas ng pangandoy. So kung iya na daw kas Ginoo, nalansang na tuuban sa cross. Naapa mo? Unsa man to mga sala nimo kaniadto? Manong naapa man na lagi diha nga nalansang naman na. Kana ba nalansang na pero guay makakita mo anang pog nalansang na. Nalansang na pero mo anang pud lagi. Kabalo mo mga igsuon, tanawa. Tanawa pag-ayo. Ana lang nato kuhaan ang ato ang kaalam. Ang atong kaalam magkuha ta sa asa si Kristo, grabe kaayo og damage. Iyahang tiil, gilansang. Nahiusa kang Kristo, mulakaw pakas dapit nga naa ang pagpakasala. Nahiusa kang Kristo, yang kamot na lansang, wala og tuo. Pastor, kanira man akong wala na tuoray na lansang, makasagpa panig wala. Makapamira panig buhok, makasuntok pa ni. So nalansang pod ang duha niya kakamot. In other words nga, wala na kay mahimo nga sala. Dili na ka magbuhat, pas mga butang wala kay mo is Ginoo. Sunod, gikurunahan ang iyahang ulo og tunok. Nakiusam kas Ginoo, di na imong plano, di na imong desisyon. Kaya nakurunahan ng tunok. Ha? Napa mo? Na klaro, nag-ayo. So nalansang na, uban. Anong mo apil-apil pa manggihapong. No, nalansang na. Ingon ang verse 25, ang Espiritu mao'y naghatag kanatog kinabuhi busa paharion nato siya sa atong kinabuhi. Gabalik-balik na lang ng pulong paharion, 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 paharion. Dinhi na ang tubag. Nganong daghang Kristohanon, sige kahulog sa mga pagpakasala. Kadi paharion ng balang Espiritu. No? Moingon dayon ang yawa sa imuha. Pastor Jonas, tanawa sinaw kayo. Ang balang espiritu mo yung, uy, nakaisawa? Kapanapaw karon na. Di mo naman kaya nga makatanaw ka kay, wa may sulti ni mong ayog lingi sa wala, kaya naadiha ng gasinaw. So makatanaw yung ka, pero ayaw, grabe mo pundo, manggunang mata, ay. Mupilit, mangyot. No? That is why pag mag-drive gyud ko anang sakyanan, anang tagbilaran, makahibaw gyud kung naa na sila diha mo nang akong ibaling ang akong mata sa lain nga dapit. Ngano man, tawo man ta. Ato lawas patay sa sala. Patay na patay sa iyo. Ang atong sala, ang atong lawas, naggukod kanunay sa sala, naghinam-hinam, nangandoy, giuhaw, gigutom og ayo sa sala. Ang atong lawas mo nang yung patay sa sala. Murag siya nga patay kayo ni mo ba? Naapa mo? So, sa sala, patay kayo. Grabe. That is why ang Holy Spirit na sa sulod ni mo, mo'y mumando. Ayaw, mo ni buhata. Mo na mga taong naningkamot, pagtumas, balaod, wala mituo, midawat kang Kristo, wala nagpapuyo sa balang Espiritu. They end up to hell. Imperno yun ang paingnan. Di mangyod makatuman, kay ni mangandoy mangyod ni gisala. Matarong imong gibuhat, pero sa sulod di man. Kaya uy, wa ko ni tanaw ha, pero sa sulod kaangayan. Di ba? Di ba? Klaro nag-ayo na. Munang need nato na mga igsuon nga masabtan pag-ayo. Karon, ang challenge ni Lord, di na ka magkatagak-tagak sa sala. Kung imong sundon ang balang espiritu, ayaw gyud huwata nga ang balang espiritu mo biya sa imuha, mawala sa imuha. Narabay gingos Biblia nga dili na mawala, silyado na ka, silyo. Kana kung tinuod nimo siyang gidawat,
ug magsunod kaniya kay silyado man ka. Napata? No. Verse 25, magkinabuhi gyud nga minanduan sa balang espiritu. Ang verse 26 ningon, kinahanglan dili kita magmapagarbuhon, magmasukanon, magmasinahon sa usag-usa. Tanawa, silyado na ta, nanatay balang espiritu. Pero ang tawhanon nimong kinaiya, napag man gihapon. Kaya magdepende man nag-asay imong patambukon o paniwangon. Amen? Patambukon gani nimo ang espiritu, magluoy ning tawhanon kay magkaniwang hantod mamatay, di ba? Pero kung kanunay nimong sundon ang pagkatawhanon, ang balang espiritu masubo. Ug unsay mahitabo sa diha? Nga gipili kas Ginoo, gisilyuhan kas Ginoo siyang balang espiritu. Pero kanunay nimong tawhanon imong gisunod ug mobiya sige ra kang gapalayo sa Ginoo. Di na ka maminaw sa balang espiritu. Kay kining balang espiritu musulti man ni kung sa imong himuon, ayaw na kani mo ibuhata. Unya padayon kang nagsunod sa imong balang espiritu, ang imong konsensya dili na makadungog. No, kanunay kang magsunod sa imong pagkatawhanon. Ang imong konsensya dili na makadungog sa tingog sa balang espiritu. Di na makadungog. Unya kini imong pagkatawhanon mingon pagod nga okay ra lagi na, di ba? Si kuan gani gabuhat man pud ana. Na? Ano? Okay ra lagi na. Wala may taong perfect. Nga naon pa ka. Dasigon pa ka aning imong pagkatawhanon. Now, unsa makasusubo kayo mga igsuon sa Old Testament, dunay unang hari sa Israel ang iyang pangalan si Saul. Muna niyon ko sa King James ni basaha because other translation, gamay manggod nga spirit. Sa King James, Holy Spirit gyud ang gihisgutan diha mga igsuon. Ato-atoon sa 1 Samuel dinhin ta mag tampos mga igsuon. 1 Samuel chapter 16. 1 Samuel chapter 16 verses 14 to 23. Ako lang ning paspasan kay sayo pa kayo. 1 Samuel chapter 16 na nata? Verse 14 to 15. Basahon una nato dire sa King James 16 verse 14. Tanawa. But the Spirit of the Lord. Sa lain nga Bible, gamay na nga S. But the Spirit of the Lord departed from Saul. Tanawa ni. Mubiya na lang ng imong higala, mubiya ng imong hinigugma, muwala ng tanan, mugikan nimo. Pero ang makasusubo gyud kaayo kanimoy mahitabo. Nang balang espiritu ni biya nas ni Saul. By the way, ang say background ane? Gisugo si Saul or si Saul sa Ginoo. Sulungan ninyo ning mga Amerikanon hutag patay. Ayaw mong panghilabot sa bisan sa mga kabtangan niya, sunugan na ninyo mga hayop. Ayaw niyo nang hilabti. Sunuga hutag patay na ninyo. Bisan ang ari patya. Ayaw mo kaibog sa bisan sa mga butang, muna'y mando sa Dios. Kabalo mo kung sa gihimo ni Saul? Wala niya patya si ang hari nga si Agag. Hari. Yang gidala kay gusto pa niyang ilibot, ipasigarbo mo ni gamhanan kayong naso tanawang ilang hari. Nahimo na akong pet. O pet ba tawag na? Iro. Nahimo na akong alaga. Hiniktag ka din na. Gusto pa niya ipasigarbo. Sunod, ang iyang mga gingsakupan, gipat kuha na ng mga mahalon nga mga kabtangan, gipanguha tong mga bulawad, gipanguha ang mga hayop. Gisita karon sila ni Samuel. Ingon si Samuel, Saul, saan na iyong gibuhat? Kabalo mo ko sa itubag ni Saul, praise God, Samuel. Gibuhat na ko tanang gisugo sa Diyos. And then si Samuel lingon, unsa rong sagit nga baka. Kay kining sala mo sagit mo guna. Unsa rong tuas gawas gabahihi ng mga karnero? Unsa mo manulog gira magdala mo karnero? Unsa ron? Nang hinambok pa siyang nabuhat na niya, pero ang sala mo sugid man. Samuel! Nga na itong mga giingnan siya ni Samuel. Nga naman eh. Iya pa yung rason, Samuel, kabalo ka.
Amo nang gidala kay among ihalad sa Ginoo. Thanksgiving ng good habit. Madaogon mo gud mi mo nang amo nang gidala kay among ihalad sa Ginoo. Humana nagmando ang Dios nga ayaw. Sa lakton nga pagkasulti, gisunod niya iyang pagkatanawon ang garbong lust of the flesh, lust of the eyes, pride of life. Kabalo mo mga igsuon, tanan nga sala nga nahitabo sa Bible, involved ning tulo. Lust of the flesh, lust of the eyes, and pride of life. Sa may lust of the flesh. Mia po ng pangihawon, oy, tambok kayo sa yanga, oy. Lust of the eyes, mga bulawan, nindutan, oy, mia po yung mga mahalon kayo. Wala ing anis Israel. Made in kuan ba yan eh? Pride of life. Dire ka, King Agag, sunod-sunod nako. Kay libuton na to ang tanan. Ako ipakita unsa ka kagamahanan pero nahimo na kang itoy. Sunod-sunod na. Naatanan ni presensya sala. And that is why niabot ni nga time. Nagiingnan siya sa mas malipay ba ang Diyos sa inyong mga paghalad, pagdaig, pagsimba sa mga sunugon ninyong halad kaysa sa pagsunod nimo sa kabubuton sa Diyos? Obedient is better than offering sacrifices. Karon kay wa man kanisunod. Tanawag unsay mahitabo. Nilakaw si Samuel. Gigunitan niya ang biste ni Samuel. Ayoko biyai. Nagisi ang biste ni Samuel. Ningon si Samuel pagsulti, tanawa, parihan eh. Nalangkat, nagisi. Imong gingharian, langkaton, gikan si mong kamot o gihatag sa gikahimutan sa Diyos. And after that, mo nahitabo, gibiyaan siya sa Espiritu sa Ginoo. The Holy Spirit of the Lord departed from Saul. And listen to this. And an evil spirit from the Lord troubled him. Tanawa, daghang mga Christian aning galibog. Pastor, kana dayang demonyo gikas Ginoo. Kaningon man diya sa Samuel 16:14. Og ang daotang espiritu nga gikan sa Dios niadto kang Saul. Kay mao man mahitabo sa tawak. Ang tawo man gud igsuon, naadjud na siya'y muulipon niya. Ang balang espiritu himuon siyang anak, gamhanan, nay otoridad, makahimo siya mga butang, effective siya. Munay balang espiritu. Inighawaan na automatic na yung naay mo puli. Ang mo puli mo ni evil spirit. Tawanon. Evil spirit. And they said, come from the Lord. Munay na nangutanaan eh, this, pastor, nga naman nga, sa ato pa kining mga espiritu, mga daotang espiritu, pastor? Gikan denis Ginoo, pastor? Mali. Kabalo ka, makita na to ang tubag ani didto ni Job. Dili ang Ginoo maoy naghatag og balang espiritu. Balang espiritu, daotang espiritu. Evil spirit kanunay ni siyang muadtos Ginoo og mananghid. Mo nang niingon diri from the Lord. Kawantay mo sa panahon ni Job. Si Satanas ni adto dito. That is why pag naog na niya sa kalibutan, from the Lord. Dili ingong ang Ginoo mo nagbuhat tong daotang espiritu mo gibutang niya dito. So, evil spirit dayon ang nipuli sa iya. So, sunod na hitabo, depressed, na stress, na grabe na ni ang gagian. In verse 15, ingon diha, evil spirit, sa anang, tiwason na to, and evil spirit from the Lord troubled him. Ang daotang espiritu, dito sa Ginoo, kasigirag, oy, gahit lagi kay ulo na. Ako ana to, be. Ako ana to. Di mangyapon siya, musulod ni mo, ako ana to. Pagkuha ni Lord sa iyang espiritu, thank you, ako ana to, ha? Oh, excited. Mauni. In verse 15, and so servants said unto him, behold now, the evil spirit from God troubleth thee. Ang daotang espiritu, nga gitugutan sa Diyos, tanawa naghasol na nimo. So in verse 16, let our Lord, kining Lord ring si Saul ni. Ikaw, kamahalan, let our Lord now command thy servants which are before thee to seek out man who is, so pagbasa ni, kaning, player on a harp, and it shall come to pass when the evil spirit from God is upon thee, that he shall play
with his hand, and thou shalt be well. Ingon ning iyang attendance ni Haring Saul. Kay si Saul, ano yun, nademonyuhan na, mura na stress, na depressed, na trauma, na unsa na siya, wala na tarong pag-isip. Ingon siya, suguan ni imong alagad, my Lord. Kanang my Lord nga gamay diha, kamahalan, may gipasabot ana. Nga mangita kog tawo nga maayong mutugtog og alpa sa diyang dadun ako siya sa imong atubangan mutugtog siya sa alpa kining daotang espiritu nga nasa sulod nimo marilib gaani mo gaan imong paminaw. Iba mo na yang gisulti. Next. Sa verse 17, and Saul said unto the servant, provide me now a man that can play well and bring him to me. Lakaw pangita that iko karon di sa akong atubangan. Then answered one of the servants and said, behold, I have seen a son of Jesse, the Bethlehemite, that is cunning in playing, and a mighty valiant man, and a man of war, and a prudent in matters, and naghanag nindot ni si comely person, and the Lord is with him. Gusto na kong basahon sa Bisaya ng 18 mga igsuon. Tanawag ni unsa na siya sa Bisaya because importante kayo ni nga ikaw ug ako magbaton ni ining mga butanga. Chapter 16 verse 18. Nilapaw nam ko. Gamay na lang pailob sa diha. Chapter 16 verse 18. Usa sa mga batan-on miingon, nasayod ako nga usa sa mga anak ni Jesse nga taga Bethlehem maayong mutugtog og alpa, talented. Music team paminaw mog ayo. Unsa di ay ning ato ang buluhaton. Mao bitaw magdayeg ta nga tarungan ning atong pagtugtog, tarungan ni atong pagdayeg kay dinhi aning time. Wala nilayas ang demonyo kay grabing muwali ang pastor. Nilayas ang demonyo tungod kay di siya ganahang maminaw sa mga pag-awit, mga pagdayeg. Namo? Ningon diha nga batanon pa siya. Oh, talented siya nga batanon. Pwede batang mahimong batanon, it means kusgan, dasig, ligon, pagpangalagad sa Diyos. Amen? Sunod, isog. Ayaw talaw-talaw sa pagsangyaw sa bulong Ginoo. Ayaw talaw-talaw pag-share sa bulong Ginoo. O kisa mo ikatubang. Og dili man galing nimo makayang intentional gyud mulakaw gyud kurang manuktok og mga balay. Kanang kinsay mo ikatubang sire. Isog nya unda ugdang manolte. Tanawa tang manolte. Ugdang igor ta mayon na mo sa Bible. Bawal mo na namo. Makapaugdang sa taong manolte kana gyung kabalo siyag asa diha unsay giingos Bible. Asa mabasa. Pero kanang dili nato na basahon, dili nato timan-an, dili po nato i-exercise nga isulti. Maka-encounter tag tawo di ta ugdang manolte, mas ugdang pa sila kaysa nato. Na? Inig-ingon ana nila nga wala lagi relihiyong mga luwas, pero daghang relihiyong nang gawas. Inig-ing ana nila og atubangon ka ana niya og sulti, dili ka usa may mo isulti. Hello? Og naay mangutana nimo ngano laging dili na mo ani mga dugo-dugo. Oh, mga dugo-dugo naman nga og istrohon pa ng uban. Ngano lagi nimo ani mga pista-pista. Ugdang kang manolte? Or may nga ka ngam ko na mo sa Bible. Need kaayo nato ning masabtan. Ugdang manolte ang taong daghang nahibaw-an. Matinga ka ana. Kanang tawo pasira og chismis daghang ma-share. Pero pasira sa pulong sa Ginoo, why ika-share? Paampua na human na dayon. So, batanon pa siya, isog ugdang manolte, maayog barog. Maigo, umpod ko ani. Maigo, giday ta ani. Maayog barog, oh. Kamo na yung kinatawaan ni Diyos mong suporta ba? Maayog barog. Hello? Ito mga anak, Ginoo, dili ta may magpalaw sila o si dapat. Snappy po tagamay, labi nagbulatos Ginoo. Nata diha. Nya ningon diha, og nag-uban kaniya ang Ginoo. Tan-awan nimo ni pinakanindot. Si Saul gibiyaan na, si David giubanan. Si Joseph
Asa man siya napadong? Sa Atabay, gibaligya si Ismailat, gibaligya ni Potipar, gibutang-butangan, gitintal, gipreso, nahimong gobernador. Unsay hinungdan? Nag-uban niya ang Ginoo. Tanawa imong bulsang puno kay kwarta. Ogwa nag-uban imong Ginoo. Lakaw dito, kita kag mga sel, horot. Oh may kaalam. Sayang. Siraging anak. Hurot. Pag yun na, oy, natay, buluhatan ron sa church, mga kanta kayo nga, no, na. Wala. Uy, kaalam. Nindot yung gayong na ay Ginoo. Kana nasimunta pa din ang magpaubantar sa Ginoo kanunay. Nag-uban niya ang Ginoo. Hello? Kita mga daga. Mga dagang batanon ingong amen. Mga kalalakin ang batanon ingong amen. Di na nimo madalas patas anay ilong, pasinaway aping, panindotay mga suot. Kabalo ka kining tawo, parihang David, attractive ne kung nag-uban niya ang Diyos, ligdong manulti, bugat manulti. Ayun o, sige, gukod pa nang gusto na ako katong relo niya, mapalitan na kung siyang... Gusto na ako nga mo ni, kay mo niyang gusto. Wala, yun. Mag-ipon na mo, magkuyog na mo, may bawang wa kay Ginoo. Kalisod kayo ni. So si David, ningon diha pagsulti nga, unsa daw siya, batanon pa siya. Amen? Ayog ingong akong edad, pastor, kapoy na ni. Ayaw! Dapat batanon nga kadasig, batanon nga paghigugma, batanon nga kalipay, batanon nga mga plano para sa Ginoo. Amen! Isog. Isog ka, basta para sa Ginoo. Amen? Kabalo mo, isog kayo ang mga tubang o mga tawap. Sulayeron. Sungguhon yung ka na ko. Pero mga tubang kag tao niya, mo share kas pulong sa Ginoo. Ay, kirig-kirig. Sao na ni, luka. So, dapat isog. Sunod, ugdang manulte. Mo na ako na ning gibalik. Kanang manulte ka, nay mangutana nimo, sama mo, ako ano man ko. Ingane man guna, sir, sa Bible, mura pag pinaplano pa, daghan kayong mga gihisgutan diha, kanang makita, mabasa diha sa Samuel. Minaw? Kay ugdang. Pero mo rin sir kayong basag Bible ba? Ignorante mo kong Bible. Wag, sulod. Hello? Kanang maka-encounter na ka, og tawo, usa pa ka mo text, or usa pa ka mangutana. Listen na, pangandam, diha kanunay. Amen? Verse 19. Busa, nagpadala si Saul, o mga tawo, ngadto kang Jesse, aron pag-ingon, paaria ka na ako si David, ingong ang imong anak. Magbalantay sa mga karnero, nagkuha si Jesse og usa ka asno, gikargahan niya og pan. Dito na ta. Now, dito na si David. Gatubang na siya sa hari. Verse 23. Matag higayon, nga hasulon si Saul sa daotang espiritu nga gikan sa Dios. Magkuha si David og gitara, tamborin, atong hisgutan kaning atong instrument karon. Magkuha siya bato, dukdoko ni ipakpak duha ka bato. Magkuha siya gitar, magkuha siya tamborin, magkuha siya keyboard. But ang ingon din kuha siya alpa. Og niingon diha pagsulti og motogtog ni ini, maulian si Saul kay ang daotang espiritu mobiya man kaniya. Nganong nibiya man ang espiritu ni Saul, nahadlok ni David? O siya itong gibasa karon. Ang Diyos nag-uban kang David. Ang mga taong isugon diha. Tindogi lang. Atubanga. O sa may instrumentong magamit ni mo. Mong dila, labaw para sa alpa, nga musultis pulong sa Diyos. Grabe kayo ni nga. Na I tell you, pagka ang Holy Spirit nga naa sa sulod na to, muna ningon diya, if God is with us, then who can be against us? Even the demon nga nagpossess dito kang Saul.
Pagmudol na si David og magsugod na ganig kuting-kuting. Lupad. Nilayas. Worship team. Palihog lang, balaana kita na inyong mga talent o mga kasing-kasing das Ginoo. Kay bisag nindot kitang mga tingog maayo kitang manugtog pero kung atong mga kasing-kasing pangharian og garbo, wa ta nagpalayas og demonyo nang-invite tagdaghan. Maubitang dili na magbasig talent, aretas obedience. Unsa ba ni mo submit ba ni mo obey ba ni? Kay og talented kita tanan na ay talent. Bisa ka nang tigmartilyo ang kanang mamanday, pwede na ibutang na to dire yang instrument lansang og martilyo. Madungog magyapon na inig dok-dok. Kita tanan ay talent. Katong kamaong mo drive pandayon sa sakyanan inigdayeg na to ipauwang na diha. Kita tanan ay talent. So that is why gusto ni Lord. Kini nga tong kasing-kasing matarong ni. Now, dinhi nato makita nga bisan gani si Saul gidihog gani kanang buingon nga gidihog mao ni balang espiritu ni pero unsa nahitabo ni biya sa iya nga naman kanang motuo kas Ginoo ang gipasabot ana mosunod ka og unsay mando sa balang espiritu nga naa sa sulod nimo. Pero kanunay na lang tawhanon imong sundon, moabot ng time. Padadaan kag evil spirit. Na kining evil spirit mo sakit nato, mo pahugno nato, mo dala nato sa ubos, mo kuba sa tong pagkatawo, mo pakaulaw na nato, mo libog na nato. Kini si Saul sa dihang ang balang espiritu naa pa niya, ang Dios ra mao yang gisimba, tanang mga espiritista, mga anting-anting, mga tayhop-tayhop, mga tambalan, iyang gipapatay kay mo imando sa Ginoo. Naapa mo? Sa diyang ang balang espiritu naapa ni Saul, tanang mga tambalan, mga espiritista gipapatay ni Saul kay gisugo siya sa Ginoo. Paminaw, kay magtapos ta. Pero sa dihang ni depart na niya ang balaang espiritu sa Dios, nangita na dayon siya og espiritista. Og didto na siya nangonsulta, wala na sa Ginoo. Niingon na dayon siya, patay na Samuel ato nga time. Nagtakuban siya, ikaw ba? Tambalan ba ka? Espiritista, makigstorya ba ka sa mga kalag, mga patay? Spirit, mga demon? Yes, sir, pero wala na ko nagbuhat anak, sir, kay mapatay niya ko ni Saul. After that, gikuha ni Saul ang iyahang takuban, katong gitabo niya. Hilak ang babae, nagtakuban day ka, kayo mo ko ipapatay. Ingon si Saul, ay kabala ka, di natin ka ipapatay karon. Panawag og espiritu. Panawag. Nya sulti ikog pasulungon bakos gira or dili, mapildi bako or dili. Tanawan ning tawo nga wala na Ginoo. Di na mo salig sa Ginoo, di na maminaw sa Ginoo, di na mo dangop sa Ginoo. Tanawa ning tawong walay espiritu sa Ginoo. Magtawag gyapon na siya Ginoo. Ayo, napa mo? Magtawag gyapon og Ginoo. Mamasin og mga tambalan, mamasin og mga espiritista, bisag asa padung na siya. Pero ang tawong dunay espiritu sa Ginoo, nakafocus ra na diha sa Ginoo. Mao ni si David. Batanon, isog, ligdong, bugat nga manulti, labaw sa tanan nag-uban niya ang Dios. Mauni ang pinakamakasusubo sa mga Kristohanon. Because daghang mga Kristohanon nga nibiya sa Ginoong nahulog sa pagpakasala ug wa na gyud nakabalik sa Ginoo. Sama kang Saul. Daghan sa mga Kristohanon na kaniadto init kaayo sa pagpangalagad sa Dios, they receive the gifts of the Holy Spirit. Mupadla silang mga demonyo, muayo silang mga masakiton. Every time nga naay coming nga trouble, naay disgrasya, kalit lang silang mo speak in tongues, prayer. Mo pray ang spirit nga nasa sulod nila. Grabe silang mga gifts.
Makakita pa silag mga pananawon sa umaabot. Doon na pag yung mga damgo, makahubad pa silag mga damgo. Makakita pa silag unsa ning impierno, ang pakiton pagadi silag unsay naa dito. But unsay nahitabo? Did disobey the Lord. Backslide, biya sa Ginoo, nagpakasala. Hangtod nga matay. Ug daghan kaayong mga Kristohanon nga padayong kumpiyansa. Bisan dinhi sa atong church, prangkahanay ta. Daghan kaayong kakumpiyansa. Kanunay lang, kaugalingon ra isundon. Kabalo ka, ayog kasuko ni pastor. Imong kaugalingon tanawa, nagsunod pa ba ka sa Ginoo? Ayog kasuko ni pastor. Tanawa imong kaugalingon. Ay si pastor pud magtanaw sa iyang kaugalingon. Nagsunod batag unsay gisultis Ginoo. Kay kung wala, imong makaplagan imong kaugalingon, grabe ka relihiyoso. Pero ang imong pagkinabuhi perting layo sa Ginoo. Ayaw paabutan ni. Ayaw paabuta. Kristohanon, bisag di ka mangandoy aning nahitabo ni Saul. Bisag di pa ka mangandoy ani. Pero kung ang atong buhaton, dili gyud ta mo sunod sa unsay mando sa balaang espiritong gisilyo sa Dios diri nato. Kaya nga atong tumanon maorang lawas nun kanunay pagkatawhanon natong manghuna-huna, pagbating mo, ang Ginoo ray maghukom. But hopefully, masabtan nato pag-ayo karon before ta mo pauli. Unsa gyud ay ning hinungdan nganong ang mga Kristohanon sige ra yung kahagbong sa sala. Sige ra katagak. Ang rason, wala kayo sila'y kaalam. Unsa ang trabaho sa balaang espiritu sa kinabuhi sa tao. Number 1, silyo nga luwason ka. Sunod, mo'y mugiya sa imuha. Mubadlong sa imuha. Mupanton sa imuha. Mutudlo sa imuha. Pero kay atong ipadaplin kanunay, yet, we come to church, mudahig, mubasag Bible, muampo. Pero kanunay gihapong ang tawhanon rama oy gisunod. Hinaot mahigmata na unta ta. Ano man, tanan nga atong gihimo nga pagkatawhanon, banggaan ani ang balaod. Pero ang gipabuhat sa balang espiritu, walay gisupak bisag usa. Hinaot natin na katunan rong gabi huna. Ampo ta mga igsoon. Heavenly Father, thank you Lord sa mga pulong imong gitudlo. Sa mga pulong imong gihatag karong gabi huna Ginoo. Salamat kaayo. Nabisan sa kadaghang panahon kami naasasala. Sa kadaghan sa mga panahon. Nagisunod namo ang among pagkatawhanon. Gifeed, gipakaon, ug maoy among gipalambo, gipatambok ang among pagkatawhanon. Apan gipasagda namo ug kanunay magsubo ang imong espiritu dinhi kanamo. Bisan pa ni ana, wala gihapon ka Ginoo na hunong sa paghigugma. Wala gihapon ka naga-limit sa paghatag o pagpasaylo Ginoo. Lord, si Saul mapasaylo lang gid unta siya sa dihang gipahibaw na siya sa iyang sala. Pero wala man siya nangayo. Wa siya naghinulsol. Kami usab o Dios. Lord, ayaw tawon magbiya eh. Klaro kayo ang tingog nga nadungog ni Saul na imo na siyang gisalikway. Kami karon nga niya, kinsa may mupunit namo. Asa mi padong. Asa mi paingon kung imo ming isalikway. Sa diha nga silent na og nagpakahilom ang balang espiritu sa time nga nakasala si David. Giangko niya, Lord, ginakasala siya. Nangayog pa sa ilo og nagampo nga nag-ingon, renew thy spirit within me.
Ayaw kuha. Renew the spirit. Ibalik ang kalipay, ang kaisog sa pagpangatubang sa tanang pagsulay, ang kaligdong sa pagpanulti sa imong mga pulong. Ibalik ginawa ang kabatanon nga kalipay, paghigugmag kadasig sa pagpangalagad. Og uban ni kami sa kanunay, Ginoo. Joseph or si David, bisan ang presensya sa demonyo na hadlok, tungod kay nag-uban kaniya, nag-uban ka ni ining maong mga tawhana. Lord, dili mo layas, di mahadlok ang demonyo, bisa kung sa may kanindot mo ampo, bisa kung sa may kataas mo ampo, bisa kung sa may kanindot, diha sa mga talent pagpagamit kanimo. Lord, kahibaw kami, ngang yawa mahadlok sa among kinabuhi sa diyang ikaw nag-uban ka na mo og imong balang espiritu naghari sulod sa among mga kinabuhi. That is why, Lord, dili na mo taguan ang among sala, dili mi mo tago. Kay gusto nimong mo atubang gyud minimo og ang kunon nga kami nakasala. Ayaw kami isalikway, Ginoo. Ayaw ipahilayo namo ang imong balaang espiritu. Magapanindog ng tanan mga igsuo. Ing na si Lord o Diyos niya.